Hello mga palangga, mayong buntag sa tanan nga mga Facebook followers nato. Salamat kaayo no. 60,000 followers na ato ang Tatang Melchor Jimenez page. O salamat kay sa inyong pagsuporta, ilabi na gyud sa ato mga bashers. Di patungod sa bashers, di mo daghan atong followers mo, nang dako kayo tagpasalamat sa mga bashers no, kay tungod nila ni abot gyud ta og 60,000 followers tungod sa mga bashers. Usa man gud pud na sinungdan nga mo daghan atong followers samot na kung daghan tag bashers no, ora man na mga palangga no. So diha man ta na linya nga mudaghan ra atong followers nga polos bashers, okay ra na mga palangga no. So salamat kaayo, una na kong pasalamatan ang mga bashers nga ikaduha ra mo mga nagmahal nako, okay ra ninyo. Shout out ni Bagtak Salamok, shout out ang from Iligan City. Uy ha, hello ninyo diha. Ma'am Joanne Silis, Miss Kim Roble, Cheryl Jordan Obaob, hatagi pud ko tang wala pa jud ko kadaog diris Davao. Angging Balbuena, hello, shout out ni Lily Garciano, Bus Eduken sa Asosina, ni Ma'am Bardinas Mary Angelica, Arnel Basibas, good morning. Unya ni shout out sa mga taga Karkar Cebu. Sige. So padulong ta mga higala karon sa gihulungan kay Christmas party man ron didto nya. Nindot sad nga makalaag pud ta ba no? Kunya. Usa. Nato na ko imong cellphone no. Nagka-connect na ganisa. Mura. Okay. Ay, Ginoo ko. Tabangi. Okay, mga kahigalaan. Nagka-connect ka daw? Ako tanahon. Luwas. Luwas girong. Luwas girong. Nagka-connect ka? Allah, salamat na day ka diri sa among lugar tang sa Negros. Adto ko sa balay sungayan karon no, mga pinangga no, adto ko sa balay sungayan karon sa gihulngan ba no. Adto ko dito kay maligo ko sa swimming pool. Okay, usa ka tuig kong way ligo. Good morning tang. Uy, good morning din sa itong mga star sender no. Unya mga star sender, ayaw mo kalimot og text ha sa 090620981717. Nidunggo na gid ang barko. So bush, bugat bush. Okay ha. So good morning, Ma'am Susima Limo Hilado, shout out. O shout out po ni Dudong Chalmi Tolentino Yorong. Idol tang one time lang padag ako para pang New Year. Salamat. Sige. Will's Mini Vlog. Ni Ma'am Jenny Agora, ni Ma'am Remedios Marata sa Camp 7 Telepono, Liti Humawan Kalipayon sir. Ma'am Brinda Arquilios, good morning. Maigan Galainis, ingat kutang, ingat diha. Shout out Team Buhol, Miss Kim Roble, Vermi Harris. Shout out sa tanan ha. Unya ang mga star sender maoy na tiksa na ko adtong 543 no. Una nga star sender pa mga pinangga dayon. Sa mga bag-o nga star sender wala pa ko na ako'y giandam para ninyo. So maayog mahumanin ako hatag karon no. So ana ra mga pinangga. Unya salamat sa inyong kanunay nga pag-share ha.
Ma'am Kadosalilan, shout out ang sa akong mama ug papa di as Negros. Uy, taga Negros day ka ma'am. Ma'am Mirasol lang amin da sa Bohol. Hello. Ambot na ba kay dula ugma? Marag na dula ugma siya tong bus, bugot. Isa. Kaulit na gidag Cebu. Dugay po na sila sa Negros. Yang tengah Indonesia Cebu, kaulit na gitag Negros. Taghan kayong pasahero mga pinangga. Lantawin nyo. Na dagang pasahero. Pasko mong kuan mo ron. Holiday ba? Shoutout ni Kate, Tatoy Manggubat. Shoutout Kuya Tang ni Evelyn, Mary Ann, JM. Shoutout ni Arnoldi Fernandez Serna. Shoutout ni Ma'am Mary Chris Badilla. Ngayon ko tatang Melchor birthday sa akong anak ugma. Paita, oy, wa man tayo pinaskuhan, ani. Among ang ninang nako di man matag sa Facebook kay wa man tayo Facebook gun. Shout out po diri CDO hatag number pang New Year. Uy ha, nanara ba tayo group chat sa Cagayan o sa Bohol? Ang sa Cebu wala pa. Ang sa Cebu karong sunod karong bagong tuig magsugod ta sa group chat Cebu. Nya anak ragon. Mayong buntag tang, mayong buntag pod. Padto mi giholngan guys. Gihipos mis kabaw. Wa mahipos gabi eh. Hola, Charlie, Charlie hu. Nindot kayo ang langit oh. Grabe gyud no. Walang guna ninyo. Nindot king langit sa. Langit ba? Naabay langit? Yung sila, ang langit ko no, nasa yuta. Saan nila pa ngayon? Papil. Sir, mga ayaw may ginabang, sir. Sir. Grabe gikanindot sa langit. Aray ko na do. Papilo. Ma'am Ernesta Orhio, salamat sa paglantaw. Salamat ma'am. Uy ha, subscriber man ka ma'am ya Star Cinder pag yun, imo mang giduble. Uy, congratulations sa mga nakadaog sa mga Star Cinder nakadaog sa 543. Tatay! Hapit sa tay! Sarado, dahil uling ko dun. Ma'am, ngayon may ginabang, ma'am. Nagkalibanga, ma'am. Yang tabutangag ko kay matinood niya. Simbak ko. Tatang, mayong buntag. Morning tang Happy New Year watching from Tagan kay mabiyaan sa barko. Gniyar kay ko nagulat. Ge. Ay gwapo diri. Ay gwapo, gwapong bata ni. Sa San Carlos basin makaanha ta karon kay sa balay sungayan ko karon sa gihulngan gihipos ko sa Torio agsugam dagan na mong Ford ko tay sus grabe na-restro na mong Ford tay
Breastfeeding ka, dakon. Dagan magsisinta. Sa babae man to. Oh. Why ini tay? Ma'am, dami. Sa Lapu-Lapu mo anami Enero ha. Second week of Enero. Naamig Lapu-Lapu kay ngadaogan ra ba tong taga Lapu-Lapu. Na nakadaog og 1 million. Da. Wa init ya. Bungol man daw ito ni dungog. Nagpadagat manggatang kuan ma'am adto mig kuan adto ko og balay sungayan gihulngan. Boss, pwede mangulam helmet, boss. Natoy ko ano katong agig checkpoint ba niya ingon ana ang helmet. Pang panday. So tano ang foreman do kay puti og ang engineer helmet. Ang labor kuan. Basta construction no. Ang leadman puti sad blue. Puti. Yellow. Ang leadman, Blue panday. ang mga skill panday. Tinang labor, Panday. ha? Kaya may skill panday. Ang mga skill panday. Ang mga skill kay blue. Oh. Mo to sa una yellow ato dito sa Maribago sa. Nakagbog naglantawan eh. Nawa ko no do. Wa man ni do, di man makita kay ni lag mo ni gini ha, di naman mudagan ang total sa views. Aw ko. Buwan na ni akong buhol. Karong kuan, karong tanan na to dari dong. Karong sama ron? Nagnoman. Dar. Di ay ko ano? 256 kabuk naglantaw, mugawas ra ba ni? 264 samot. Kaduha na mo gawas. Pagpadaghanan bigina ninyo. Tang pa-shout out ko taga Tuburan tang kanus adi ay ka mo ari og Tuburan amping sa biyahe tang ayo ko pang New Year tang bi. Okay. Ayaw mo kalimot pag-follow ha. Dayon grabe sa dubli uno eh. Wa kita gaag dubli uno ron. Ang nindot nga eskalera karon 465. Lagi mga pating kay motor sa dit surado. Pila pliti tao? 315. Moadto mi og balay sungayan sa Gihulngan City, Negros Oriental. No, maligo mi sa swimming pool dito. May isang ron.
Uy, katoday nakadaog gabi ha, magpasendra ko niya ha. Agahapon kato nakadaog og 1,000. Sus, pagkadelikado og mobalik ang 501. Uy, salamat ni Ma'am Chai Rib sa 50 stars. Pwede mo mag-send og stars mga palangga. Gahi na gano'n na. Daan na. Nanananak ka na sila. Sakaan niya. Atangi ko niyo diya sa Bohol ha. Dahil ko atin ninas na kimahoga akong barko day. Shout out ni Gerardo Piniaranda Budut. So mga taga Gihulngan, ako Gihulngan karon. Ana sa Balay Sungayan. Na kuan mi na late na mig maayo ani kay wa mi kaabot sa first trip gadiyag second trip. Second trip. Ikatulo na ni no. Oh, ang third trip na. Sa'yo pa tato. Tuan na taron. Tripping din ni ay. Anong first trip? Tripping din atong biyahe ro. Oh. Delikado. Iyon. Uy, giripin dong. Gihimo bro. Iyon din ah. Oh, iyon din na. Mo di pa mahal. Litis siguro dong. O di. Dili. Parehara na ato. Mabao. Parehara pa nila ron. Wala na Wala na magamya ha. kada tuig ako na nahugasan. Hyundai. Honda. Honda nga pinakatay ba? Honda ngayon day. Honda nga inday-inday. Di ay 299 live viewers. Unya di gyapon na to biyaan ang 879. Ha? Wala man ka niingon tang sugat unta mitang tagagihulngan day ka Ma'am Ernesta. Sige lang kay hangtod man ko alas 5 sa hapon didto. Tang naa di ay ka sa Negros pero adto ko sa Balay Sungayan. Kay maligo may ato ila swimming pool dito sa Balay Sungayan. Tinaw kayo bago ginubigan. Di ka. Agoy 300 na kabok naglantaw karon. Agay. Tang naay ni text nako nangayo og GCash kay ikaw kuno ni. Ayaw. Agoy, di na ako. Nalaghan na mo. Magpatunto na. Hi, babe. Cute sa bata. Ang bata. Cute kayo. Hi. Yari yus. Sigigtan. Bohol og Cagayan, agay. Bantay-bantay. Ma'am Rosie Gadapan mo anak ko Cagayan iniro. Bebe, kuyawa po na ng Balay Sungayan mantang. Wala ngalan na sa lugar. Kuan man gud na ang istorya daw ana. Duha ka kabaw ga Sungayay. Mao na ang ngalan sa ilang lugar Balay Sungayan. Sungayan ba kanang Sungayanan. Mao na istorya. Lain na ana tang imong adtuan oy nganong naa may sungay. Kuan man na lugar ba? Nagsungayay ang baka ang kabaw. Yang ila na lang gipangalan sa ilang lugar Balay Sungayan. Sa akong nahibalaan mauna. Mao na nga Balay Sungayan. Ako ande ay balay gisungay or sayop day ko eh. Sorry. Balay nga gisungayan.
or gisungay sa kabaw? Oh. Basta di lang nako tiwason kay murag sayo pra ba. Oh, Tatang Milchor, good morning. Salamat nakadaog ko kahapon og Rumble G's sa imong 015. Thank you very much. Mao. May panisiyan no kay ikaw na huna gyud pasalamat no. Ha, naa day story ana tang matingala raman ta. Mao. Hader ta maglibog ana kay mo may pangalan silang lugar nga ato pa nang ato oh muna ilaha. Supog atong pausab. Pausab niyo. Andre nimo. Diri. Oni pertamas. Kasa. Oh, para pagkusog ba? May gusto ka logger. Tari, boss. I-require ni siya tunga. Haka no? Kuhan rin yung dagan ba? Kuhan ng dili ratman. Pero tumasag yun kayo. Kadagan sa star dong na. Ano? Ala, kadagan sa stars. Salamat Ma'am Chita. Intrampas mayol sa stars. Perting dagana. Oh. Awa. Emoji. Dagan kay stars oy. Salamat kaayo stars mo na. At least stars ang gyapon na. Tala. Tang ikaw jud pag-asa, salamat sa grasya taon win or lose importante maayo panglawas. Ipinatag man gali pasalamatan sa nauntay blessing tang. May tapol do. Jumo. Kuan jalong. Tapol bay. Salang. Migo. Bitaw sa kung mugawas lang diin ang 101 og 010 okay ram dagwes Tang salamat kaayo daog ko 543 Rumble G's. Uy, salamat. Salamat no. Sige. Ah. Salamat ni Ma'am Cora for more malig-on sa Teen Stars. Kapag-soy pa sa kaya ni do. Opa, garon pa. Dagagay salamat ini tadan mga nag-share sa itong Facebook Live. Unya mga higala. Di nato kalimtan, di nato biyaan ang 879. Nyaban dito mo sa. Salamat sa stars ni Sir Edgar Hinojin. Dagang salamat. Unya salamat po sa mga nag-share no. Salamat kay ninyo. Salamat jud kay ninyo. Daghang salamat. Tatang good noon, watching your live from CDO. Ani unta ka diritang daghan nagulat nimo. Salamat kaayo Ma'am Venus Sapatos Go. Kala ka niyol? Oh. Anak ko dia Enero. Pag-andam kamo kay mag-anha ang inyong tatang sa Cagayan de Oro.
Dili man ko magkamao og send og stars. Ah, okay ra ma'am. Okay ra ma'am. Nalipong ko. Yug-yug mo na. Mangisog di ay. Malimpi. Ano ba? Kalma na ba? Ah, kita nag-una? Oh, di ay. Top 3 ta. Need pa na Google account basta mag-send star, yes. Di man gid sulod. Sa Cagayan ko ha sa Enero nya kita kits lang ta diha. Wow, 366 na kabuk naglantaw. Salamat kay sa inyo ang pag-share mga higala. Salamat sa inyong pag-share mga palangga. Kunya kuan lang ang 365 ug ang 893 ayaw lang ninyo. Time pa kay magpili taron to dani sa iyo pa man. Late na kaayo mi no. Karon pa mi nakasakay sa among barko na. Ito. Grabe ginoon. Bakit di na pa? Ay, babae. Sige, Bantayan Island mo anha ko Bantayan Island Enero ha. So daghan tag schedule sa Enero. Sa Bohol, sa Bantayan, sa Negros, sa Cagayan, sa Bukidnon. So ubay-ubay tag schedule sa Enero. Nga kita kits ta ninyo ha. Wow, salamat sa mga nag-share ha. 364 kabuk naglantaw karon. Ang duta ani ay. Ito ay yung ano. Kita mo yung nawahisa. Okay ra ni? Kay inigdunggo kay di kay ka magdali-dali ba? Kaya nang nakatubangan inigdunggo magdali-dali ka. Silbato. Di man sila kagay kung di ka mulusot. Uy, Ma'am Vilma na pulis. Kuha ni no? Ato na ning suki. Yol no? Napulis na. Dunggo ni alas 12. Rauna. Fully book. Fully book. O lagi? Pati ganas pasahero. Uy, dugay kami nakasakay. Giuna man gud ang mga gwapo. Pila na viewers? 359. 352 na lang. Layup siya. Kuwato na ito. Hindutag agi ang kandong cellphone. Hindut kay number ba na? Mga di ba tiri? Bati man. dili na baga man ni na bold. Kuan man ni. Saan ni ha? Nani sa kuan? Di kay balo musulat ako cellphone. Wow, 368 live viewers. Salamat kayo. Shout out ni Larry Remedio Palma tang amping mo sa pagbiyahe ninyo. God bless. Salamat no. Sofia Sacro Rorak. Salamat no. Angel G. Mags Magalion. Salamat sa paglantaw. Jonal Andrade tang amping kanunay. God is good all the time. Yes.
Tinuod gina no mga palangga. Shout out ni Michael Stephen. Shout out ang from Salay, Misamis Oriental. Ilmi Moreno, shout out. Salamat sa pag-share Ma'am Vilma Augie sa Ubay Buhol, daghan po duwat nimo. Okay, mga taga Ubay Buhol ha. Anha ko sa Enero. So mag-set na lang tag pizza. Basta ha, Enero ko mo anha. Gayon kuan maghimo ta o group chat. Okay. Good morning po taga Ekog pang New Year po. Thanks. Salamat sa 379 live viewers. Ernesta Oreo ma'am. Salamat ma'am. Pero mobalik na Japon ni Grostang. Puhon. Unya ni Kapitan Joskuro Bailusi Sumisilio Senior. Salamat kayo sir. Salamat kayo Kap no sa paglantaw. Unya asa ka mo adto tang sa gihulngan Ma'am Philly Ibarra ikong diya sa Lapu-Lapu. Maayong buntag nimo ma'am. Ni Lingling Sirot no advance happy new year. Salamat ha. Ni Grace Nili Bayaga Castro. Hay tatang basaha akong text. Followers mo ako dugay. Sige asa ka inday. Sterlita Sanchez, hello ma'am. Big Boy Pasumala, shout out. Ma'am Arlene Dab, shout out. Sir Julio Obsiana, watch out tang from El Salvador City. Sige, wash out ninyo tanan. Dako kini plitik, ida kong kay kawat sa lugar. Kaya ko ani, maybe. Nagimit? Putso. Ano nila Gerestra? Ha? Nila ko Gerestra. Dua ka do? Ha? Taimi. Nagdua ka? Nari ni karga sa. Batman. Okay mga palangga, ani na lang kay di man gyud nato ni tagaan ang mugawas. Maghatag ko karon ang kuan, ang akong ihatag karon karon masayod mo lami karon bagduka ng 467 lah. Agay. Lami gyud karon bagduka ng 467. Haron mo gawas ang 465. Oy, nawa among internet. Nagtang. Ana agi hapon oy kusog yun ning kuan. Kining text. Taro. Lagi. Kaboy. So, kuha na, 893, ayaw mo kalimot, 893. Dayon, kung unsaon taman, kung ang 010 o 101 ay lang ninyo saya nga ang panahon, pariya lagi nagkulor og porma oh. Na, duha ka buko. Out, tuyo tatong usa? Ay man. Huh? Priyas? Banto. Dili na. Priyas? Kuha na dong ning singira na ay. Alahi day ay. Lahi na. Nababag man iya no. Mazda. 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 Mazda ko siya Mazda. To kog igsuon. Walay dako. Adi am sa para color di ay. Walay dako. Okay ha. Sana itong gikuanan do nasuyo do auto ni do. Ang 879 ani na lang. Dili. Ang top 3 nato 893, 852 dayon 879 dayon ang special 010 Dipinsa 101. Ayaw lagbagduki kay basin di mo gawas. Anong inyo masad may gibutang sa putaw aron maplat me?
Wa pa ini matunog og putaw akong ilong plat na manggani ni oh. Hala 420 na kabuk naglantaw. Hala ka diha. Ayaw mo kalimot pag-follow mga palangga ha. Hala 430 na kabuk naglantaw. Hala. Salamat kaayo sa inyong paglantaw ha. So, daghang kay salamat anya. Kung may swerte mo daog ta karon. Pero pwede ba mo balik ang 105? Hala 460 na kabuk naglantaw. Ba ani ini kalit lagi nag 460. 100 naman to kabuk gani ha. Ngano gud ni? Ino ko no. Karena nato pila na kabuk naglantaw. Hanapan ra karon. Okay ra. 10 araw na. Grabe ka. Nani sila iwiwi dito pa bawon. Wiwi ka? Duduk sa? Wiwi tadi tampu. Wa kay wiwi ana dik kamu duduk. Uwi sa. Wiwi nya pupu. Duduk. Okay, shout out sa mga mga mudaog karong alas 2. Salamat sa inyong pagmahal. Uy, Ma'am Flory Papeliero Langgamon watching from Toledo. Shout out sa 462 live viewers. Nga salamat kay 60,000 na takabuok no. Ang atong pangbag-ong tuig mugawas lagi ng kuan lagi kanang kuan ba 023 mugawas lagi na. Shout out Ma'am Mary Ann Romolio Jimenez pa shout out ko tang from Minglanilla Cebu. Uy, shout out Jimenez ha des Minglanilla. Salamat kayo sa mga nag-share sa tong Facebook Live. Unya, salamat sa nakaabot gyud ta og 460 kabuk karon. Tang pwede makipicture nimo unya inig dunggo. Oh, kisa man ni. Susan Kapangpangan, salamat sa 50 stars. Unya okay mga higala. Jocelyn Igia Gupi, shout out. Ni Chai Ribs, ni Marlene Jane Madayag, salamat. Salamat kayo Ma'am Susan Kapampangan. Watching from Tampi Plaza. Asa man na dapit. Okay. Salamat. Salamat sa 462 live viewers watching from Cebu City, Kalunasan, Upra. Layo eh. Layo. Salamat kaayo mga palangga sa Okay, salamat kaayo ninyo tanan. Pwede ra mo magpa-picture mga palangga. Sana man itong naong. Na.
Hala sige, oy salamat kayo. Mauna to akong gihatag ha. Okay? So, salamat kayo. Pa-heart reaction sabi? Uy, pa-heart reaction niya. Pa-heart reaction lang sabi. Wala pa heart reaction niya. So, man na eh. Wala eh. Bisag kamay lang nga heart. Ay lagda ko ah. So, top 3 na to. 893, 852, dayon 879, dayon special 010, Depensa 101. Then delikado mo balik ang 015. Delikado mo balik ang 015 ha. Salamat sa mga nag-heart reaction, mga palangga niya. Ayaw mo kalimot pag-follow, be. I-follow sa ninyo atong Facebook page, be. Magbilin tag, kuan. Pili kita ko sa kabuk nga siguroon gid ba. I-follow lang ninyo atong page, mga palangga. Nazam to. Idaman. Gusto may ko nang magtagak ba. Jam. Atong top 3 kay kuan 893, 852, dayon 879, dayon special 010, Depensa 101. Dayon pa heart reaction lang ha, unya pa share lang sa tuang Facebook live. Unya pa follow lang mga palangga kay napud koy gahatag sa inyo karon ha. Sige. Salamat sa mga nag-share mga palangga no. Di ay 138 kabuk nag-share. Unya salamat sa mga nag-heart reaction. Okay, atong top 3 ha. 852, 893, 879, dayon atong special 010, then Depensa ang kuan 101. Ginagmay lang. Sige, magpili kog isa. Magpili kog usa. Magpili kog usa ha, magpili kog usa.
Sige, pa heart reaction, pa follow, pa share. Daghan pa trabahoon ani eh. Okay, pa share kay magpili tag usa. Magpili tag usa mga higala para karon pa-share lang. Usa ka buok way rambol. Target ra ni. Way rambol. Pa-share lang ha, kay magpili tag usa, target ra, walay rambol. Pa-share lang mga palangga. Pa-share lang kay magpili tag usa, target ra, walay rambol mga higala. Sige, salamat sa mga nag-share na. Ni katong mga wala pa naka-share diha, pa-share lang siya. Tagaan ta mo og 5 minutos para maka-share ha. Yan nakawiwi na ka do. Man na, iwi. Kuha ID mo do. Okay ha. Qualified. Pa-share lang kay magpili tag usa guys. Uy, salamat sa 530 live viewers. Naataas. Ato ta? Mahal ta. Na may pinaskuhan sila ron. Laro sila ron ng pinaskuhan do. Na magpili ko sa din ato tataas. Kita tag sima-sima. Sir ba do? Sa nindot kinatong bakaw swimming trans. Pa heart reaction lang, pa follow lang po ha. Please lang kog follow mga palangga. Magpili kog usa. Salamat sa 192 live viewers. Nya magpili kog usa, inikabot ani og kuan, basta moabot ni og 500 ka book nag-share. Magpili kog usa katong target ra, walay rambol. No, dili gyapon sigurado. Ganan ko inyo i-share kay madimalasan gani ko, maundas pat akong ihatag daog tatanan. Basta mo gawas niya akong ihatag karon usa ka buok, ipariban ko niya akong bungot o kini akong pilok. Bungot pati jutaya. Okay, sorry sir. Fiction ra na. Nga unsa man? Ulay mga kuan personal ana. Padung din nilarga sa. Mo na to. Away nagnaog ato, larga na ni. Salamat Sir Limar sa 50 stars, no? Salamat sa mga nag-send og stars. Do. Wala trabaho na. Okay, ang akong ibilin karon, magpili ko siya nga walay rambol, target ra. Kinahanglan makadaog ko karon kay ipariban ko na akong bungot. Salamat sa 583 kabuk nagalantaw karon. Nya pila na kabuk nag-share? 227 pa ang nag-share. Inikabot ani og 500 kabuk nag-share, magpili na kog usa.
Sige. Di arah. Nahala sige, 999. 999 ha. Bye-bye. God bless.